Karon, dia ang naghinapos ng sugilanon. Patayng buhi! Oops! Pinalip niyo! Si Luke Williams. Ayaw niyo siyang magawasan ng resort! Dakpan yung buhi! O gatas mga tubangan! Mga animal! May pagkailaga kang animala ka? Pwes! Dili ka gyapon makagawas din sa akong solar! Dili ka makagawas ba? Benhor Alipio! Tawag mo ang managta! Unsa! Doon na kayo, mga pusas? Natagtay na mga puso sa mga kamot. Mag-ilis na tayo. Madali! O biyan ni napita sa mata. Susan, nag-isip naman din akong t-shirt. Sa mata pa silo ako. Nagbasol ako sa kumagi pagbuhat. Sa akong pagkahagong sa bahandi. O dili madawat sa akong konsensyang para mas nabasol ka sa animal nga log. Susan, salamat ka nakaamgo ka na. Dili ba hindi ang makahatag og kalipay sa tao? Giguba mo na gina nga itong masuod. Para saan? Buta-buta sa armas! Lagmit, si Ben Hur nang ilagay kang enkwentro karon. Andi Barkas, Seth! Oh! Udas! Handyo ka! Gusto nyo nang mamatay! Ha? Udas! Udas! Dili! Dali! O sige! Sige, doon mo! Aron malang ka nakubul-ubul ni Hudas! Doon mo! Samantha! Ayaw doon! Samantha! Dali, dali! Barok! O sige! Papakasayop yun! Kailang kakong tuginig imong ubul-ubul, Hudas! Hudas! Ayaw po doon! Ayaw po doon! Suot mo dali! Suot mo! Buhang namin niya! Oh! Pero, nananakutan na! Hindi kaya ako na magagawas din eh. Hinom! Ya! Nalak na mo? Oh, halak na. Dali na. Palayo na ito din. Ay! Ay! Dagan sa san! Dagan! Samantha! Samantha, papantay! May mga natin na. Boss! Boss! Okay ka? Okay ka, boss! Kira ka mga mawa mo! Kira ka mo! Puta na bumubuo! Kira ka mo! Hindi kita mo! May mangutan na! Masalas! Usa kami nilo na! Kita lang na preso din sa lawak! Ibisip yan! Tupa niyo ang pultahan! Tupa niyo dali! Sige! Hamag! Pagdili ka po silun! Sige! Pusil ako or malitian ka ni Luke! Duwatan niyo akong patin, ya! Luto ka lagi! My friend, dali na! Nangalapong sila tanan! Sa taagi, ano makagawas na dili? Dali, sunod ako! Napit ang gawasan na din sa basement! Dali, my friend, dali! Animal! Animal! Kabin! Horalipyo! Mao
mao nitong sipat ng mga buto-buto. Ang mga dump truck niya ito, ni Olmo! Ah! Di ba ako hanggaw? Buisit! Mapatay ko ikaw, Binhor Alipio! Ah! Sabi ako rin mo takan. Kasagitan. Mga puruan sa masaging kini ako rin mo takan. Kung ako masayop, plantation kini sa masaging. Mayo kay hayag ang buwan. Medyo makita na ko ang malimot. Kaya mga dan ang flashlight sa unahan ng kita. Lagbit ang mga sakop pero nilok. Tingita sila na ako. Pagkadaghan naman nila. Saon magkana ko puluwas sa mata. Animal! Lagmit! Naabot na to sila sa plantation sa akong mga saging. Sa likod din ng akong mountain resort. Ha! Animal! Dili ka kin magkaikyas pa, Binhor! Madakpan ka na! Kay wa ka rin laing kagian pa dito. Kimba na ka na di napita. Laom kayo. Tung kay mao ka na, ang unang minahan, dini sa panahon pa ni. Ah! Di na ka maghuna-huna pa nila. Patay na sila. Twe! Oh, hulas! Uy! Laon sa ka? Ngayon nagkadugo ng imong... Uy! Gijudo mo silog. Lain ko mo sa kubol-ubol. Unsa! Ora, ita ko ko eh. Muna yung samba eh. Nagdugo pa yun. Usay! Nakaikiyas siya silog. Usa! Animal! Manong nakaitiyas man ngayo! Si Susit ay hinungdan ka nung nakaikiyas sa patas. Siya. Unsa! Animal! Mga inutil mo! Buisit! Pangitaan ninyo! Dali na makagawa sa set. Doon ay nagbantay sa unahan. Sumakat tayo magtago. Samantha. So, yun nagstanil. Katabantan nyo nga, agyan sa mga sakinan. Pingo sa gawas. Basta may nagbantay dito. Imposible na. Doon na ginagbantay dito. O, mas may tupahato na. Ano na kita sa laing luwag magtago? Niinim mo ang luwag? Masakpan gyapon ta. Makitaan gyapon ta. Magunahon ako si Maayo na tumuhaton. Sobra ninyo ang tanang mga lawak! Ining napita! Opo, nialis sila. Nialis sila si Ru. Saan nasa tumuhaton? Wasa man? Balik mo sa! Oh! Ubay-ubay ko silang nangitan ako. Dahil ang grupo ang tuwa sa sunahan. Wala sila masayod. Gano'n na ako'y gipangbutang ang mga granada. Gano'n na string wire na naghigot sa mga pin ini. Oras masabod nila ang mga string wire. Matangtang ang mga pin sa mga granada kung bubutok ini. Hinahinayan ko kamo. Una ko mabalik sila mo tranilok. O, doon ang dipay mo din eh. Bro! Abang na mo! Kailangan niya ninyo! Himayag daw sa akin! Ito, liyaman sila. Huwas na masayod kini ako ini kanal nga. Tunay daghang mga layang daon sa saging. Natabunan ko ni mga layang daon. Kaya ko nabili mo! Nasip ako! Kaya! Ilang ukayo ni mga layang daon. Kaya! Nagkadoon na sila. Tawag mayo ng kanal! Ilang ko 45mm nga doon na challenger. Wala. Nasagiran ng mga stingwell. Kamu sa nagmamatay. Mabangon ko. Mal! Isip! Platisyo sa pasakin. Puset! Sakit na ulit ako. Unsa to hulas ha? Unsa to nabatin ako nga mga buto-buto? Murag! Sa platisyo to sa masanging silog. Doon mo. Animal! Ang madron! Palupalang madron! Ipapangita ng animal na Binhor Alipio! Dili! Silog! Animal! Dili basta-basta nga pagkatao kining animal nga Binhor Alipio. Delikado ko inida. Visit! Si Samantha, kinahanglan nga
makuha ko siya Samantha. Or may akong gamiton, aron mo gawas ang animal nga binuralipyo. Buisit! Buisit! Marami ka doon sa nilawak na tuloy mo tangan. Sam, sa tumaton. Masak pa rin kita eh. Mugawas ko. Ako rin kinahanglan ni Log. Basta ko gawas ko. Ara dili kami agong sa bangis ni Log. Samantha. O ikaw, tago na biyag niya. Malipon ko na ikaw din ka na ako. Ito mahitabo na ako. Ha? Kautom sa mahimo. Dili o dili ko magpanakop nila. Bahala na sa mahitabo. Suklan ko sila. Samantha! Ito na siya. Nigawas na si Samantha. Mario! Eh! Dili ko magpanakop ninyo! Nga! Ito na! Nigawas si Samantha! Nigawas si Samantha! Suman! Tumba ko silang lima! Tumba silang lima! Putukan ko! Ubay-ubay na lang ang nakita ko kahit sonan. Buti pa sa buta. Ubay-ubay ang mga nangamatay sa mga granadang nibuto. Wala naman yung mga granada din sa backpack na. Pero doon na ko upat ka tayong baba. Magkamit ko pa rin. Balik ko siya ng tanang lahok. Kinahanglang makuha ko na siya na. Madali ko. Oh, yun na. Unsa ng puwang ha? Unsa ka ng puwang nga nagkidlap-kidlap sa ibaw? Mura og butang nga naglupad. Doon sa sunahan. Magpasil po yung ipuruan sa sakin. Bayo kay daghanan ng mga dahon. Lalagyan. Butang yun ka naglipad. Huwag sabi yung kakalan. Oh! Usa na! Maglisod magdalo sa palibot sa loob. Ngit-ngit kayo! Mga flashlight na magkauban ng makita na yun! Mga hanggaw mo! Wala na yung night vision! Naman pero di ka maklaro sa bus. Ngit-ngit kayo! Animal! Pabot na ito kamutagon! Ogoy, Hudas! Pabalikan nyo din ang mga kauban ninyo! Pabantayin na ito malibot! Kinahanglan nga di na makasod ang animal nga binaralipyo nga dili pa ito makuha si Samantha! Pagdali ka mo! Saban! Naduog yung isulti sa loob. Bantayan tibok palibot ang hideout. Sige, mo! Ramag, reaksyon na kang kabalaka. Usa? Usa na balaka? Ako na balaka? Nabalaka ba ko? Kuan ba? Kiling abot ako. Pasabot nga. Naibaw na ko kung saan nakasimula-hula. Nagtuo kang nahadlok ko, ha? Oy! Wa ko mahadlok. Wa ko mabalaka! Minom ko. Mo ba? Naunsa ba ka, Sherlock? Animal ka. Ayaw ko pumunta nagdaon sa ko. Animal. Sherlock. Dili basta-basta ng animal. Ubay-ubay na sa ako mga sakop ang iyang nabiktima. Ug ang mga plano na to, palpak na sad. Ug siya na sad ang nakaingon, nga napalpak na sad ang mga plano tungod kay mga inotel mo! Inotel! Sherlock. Usa lang katao, Hudas! Usa kaya nung tao, maura nakaguba sa tanan ng mga plano. Okay mo! Pila mo kagatos, ha? Pero wa mo nahimo sa animal na binhor! Ako'y bahala yun, Sherlock. Mapatay ko lagi ng animal. Sige, istorya! Ikaw ang bahala, pero ako ang gawawa! Sherlock. Hambugiro kang dako! Hambog na nagayon ni Hudas! Hambog na! Hello? Pusudas! Oh! Nausa mo! Ikikarate! Bulong ka ko ha? Ikikarate, Miss Manta! Animal mo!
Maura ka na ang inyong gireport na ko, dinhi ha? Oo! Animal mo! Sir Loki, ipagpusil mo ang tulol ito ka mga sakop. Mao ka na ang mahitabo ninyo, Judas. Kung ang inyong i-report na ko, pulos palpak! Sir Loki, Lakaw, Judas. Itugyan ko kanimo si Binhor Alipio. ha? Ipakita ang higayuna! Kung unsa ka kamantas, Judas. Dakma si Binhor Alipio! O dadayang o! Dinhi sa kong atubangan, Judas! Dali! Adtuon pa ang nahimutangan ni Binhor Alipio. Aron makita nimo kung unsaon ko siya sa pagtapos ng higayuna! Unsa? Tanawa kung unsaon siya sa pagkunis-kunis sa akong mga binuhi nga mga zombies! Oh! Ano siya? Ha? Ano? Ano? Yan ang doktor! Puro ka pa! O ba? Ha? Manduan ko kung masakop nga libutan ang himutangan ni Binhor Alipio. Kinahanglang makuha na siya buhi man o patay. Ang drone! Kinahanglang ipalayo ang drone. Tingnan kayo po silod. Pagdali! Wala sila kabuto. Niliyon ako. Na, pagkanagalila nga, nagbinagan ng sonahan. Medyo layo-layo niya ang mahimutan. Nasaan si kulikod? Ilang kong gilibutan. Ang korpas, pahala ng kilausa. Mangita ko paaging magkapalayo o din yung lugar. Mukha ko. Pusila! Pusila ninyo! Di balik si Age! Swerte ba na? Buwat may gusto mga balas masigan! Oh, dahil sa mata! Nasaan din sa mata? Pagdali! Sherlock! Nasa sa traktor! Nagtago! Nakapa! Mau ba? Siguruhan ninyo! Na dili na siya magagawas diha sa iyang nahimutangan! Makuha ko na ikaw, Binhor Alipio! Makuha ko na ikaw! Wala gila yung paaking nga. Pagkagawas ko ni. Tinga ko na himutangan ka ron. Tuod kinalimutan ko nila. Kamay ng sipiyat ako. Makitaan ko nila ang ilang kong pusilon. Binhor Alipio! Silo ka na. Wa ka nilang mahimo pa nga makagawas diha! Nalibutan ka mo, Binhor Alipio! Busa! Gawas na lang! O ampo na lang! Di ko magawas. Bahala ng unsi may tabo. Musukol ko. Musukol ko ninyo, Luke Williams. Ayaw ko palaguta! Kay tingali! O pagmahay ka! Nga lakip ni Samantha! Akong patyon! Oh, imo gipatyon si Samantha, Sherlock? Hilom! Hilom, Judas! Hanggaw ka sad! Huwag ko mahadlok na matay, Lok! Huwag ka mabayan! Ayaw na di paglugnot! Wa ka na'y mahimo pa! O kalawan lang ko niya ang akong pagkabuhaton kang Binhor Alipio! Judas! Sir, Tawagi si Renato! Okay na! Nga ihatod na kang Binhor Alipio ang akong gasa kaniya! yes, Sherlock. Break! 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 Renato! Proceed sa misyon. Roger. Kinuha ko! Ayaw ka na buhatan, Lok! Ayaw! Matuma na! Ang dugay ka lang gustong buhaton sa animal nga Binhor Alipio Samantha! Matuma na! Ano, Sherlock? Ang bahala ka na ang gimaniho ni Renato. Alright! Tanawas Samantha!
Masaksihan mo karon ang mahitabo sa imong bayani. Usap. Siya kailan nagpadaw din. Usa ka van nga, siya kailan nga kusog yung pilagan pa din. Kung mo naging ibangga ang van din ko na himutangan. Nagkadaw lang siya kailan. Nagkadaw na. Mabanggaan ko niya. Daw lagi siya. Mabangga na din. Mayong pagkabaga sa kiyanan dito sa traktor. Ginoo ko, Manor. Very good, Renato. Ang bati sa kiyanan. Kung sa pagtuuni mo, dili stuntman si Renato. Dili siya sama ninyo ng mga inotel. Samanta, talawag maayo, ha? Talawa ang sunod nga mahitabo. Talawang man! Kung unsa mo gawas, diya sa man. Sino? Buhay pa si Minor! Silom sa traktor! Nakaligid! Unsa? Payo gani kay. Nakaligid ko. Ugo ko may gusto na. Nakatago ko sa ilaw ng traktor. Usap. Mura naasod sa man. Doon ay gusto magawa sa man. Huwag na. Mga buwag ka mo dito. Usap ka na. Mga nagkadugo. Mura kamot sa mga patay. Usap na yan. Usap. Zombies. Mga zombies ko na nagawa sa man. Nangamang siya pa yung rinis ko na yung mutakan. Hugawas ko. Hugawas ko. Matay ko sa mga zombies din eh. Para, digawas na. Kaabti ka nakaligid. Na yung barong yung dagan. Tanaw ta! Asa kuto pang imong abilidad, Ben Horalipio. Kining akong armas ang musintensya kanimo! Ginoo ko. Ilo kayo! Hoy! Ayaw! Why laing mo pusil, ha? Ayaw! Ako lang! Napunting ko na siya nga nagdagan! Hayop ka! Tanawa sa manta! Tanawa kung saan ko siya sa magpusil ng akong rifle! Gipusan ko. No! Kuha na sana. May gari ko kumaikot. Uy, kasi suda ka na. Mangiti ko paagi nga. Magkapalayo ko ini. O, mga arbarong tao. Namarong sila ugang tiyo na ko. Nalibutan gano'y ko nila. Asam ko ini paingon. Animal! Wag yun maigo na! Kaswerte sa animal nga wa may gawas yung pagpusil niya ng imong rifle, si Rock. Aw, swerte di ay? Swerte di ko no, ha? Be. Swerte ba kasi, ha? Kung kiningal malait, ang akong gamiton! Unsa? Manor, bantay! Bantay, Manor! Manor! Dagan! Lumasay mo ko kalikod! Sige! Dagan, Pinor! Dagan! Gipusan ko nila. Ang gulay mga patay buhi nga nagukod na ako. Kung hindi ka mamatay sa kumarwas, mamatay ka sa mga zumbis! Kung maisama ka ni Amo nila! Patay buhi! Tinuya! Oh! Huwag na! Tuwa! Naibo ko na! Niligid down sa manta! Hudas! Ang gabi ka sulti, Hudas!
Para og patay siya, Sherlock. Wala agol. Wala ba sumbis? Nadol na niya. Ginawa ko, Benoy! Benoy! Nagkano na masakis. Himus pa pa. Kusunin na po ko nila. Kinalabagandam ko. Ang kwartesin ko. Yung manang akong hanting na. Maurang yung akong hinagdiban. Aron kumabuhi. Wala! Kulis-kuliso na ka siya karoon sa mga zombies, Samantha! Kulis-kuliso na siya! Demonyo kayo! Okay, ayaw pagpiyong! Tanawa sa binhor! Nagyatake sa mga zombies! Wala! Patay na! Wala! Iukupan niyang masumbis, Sherlock. Magalapo ka masumbis. Siya ro, mabuhi pa siya. Hanggaw ka ginunas! Mabuhi pa na siya, oy! Pero, usala ka, zombies! Ginawa ko, Benoy! Oo, niya. Karoon ka na pa ka na siya. Sumbis. Talawang mayo! Ang katapusan nga higayon, Samantha! Sudungog mayo! Ang kamatayon ni Ben Horalipio! Na, ikaw na tiya. Tay kamuti, kapayas, ug isda, bisugbanan ako. Ikaw na. Wakay ganang makaon. Naguna-huna ko dodong binhon. Pagnonon ko gaw dong binhuri kay. Marwa to? Ha? Sam ka, parang wagawa masito si mga anak ko. Ayun nga na, kaya tingali masakit ano eh. Nabalak ka bagod ko ng lulog. La, tiya, ako sa kabakaba o. Ba, itong klase mong bukton. Ginoo ko. Lulog ko sa ibot ipasabutin. Nanam nitong panahon na kong kabagaba. Jalusing. Sherlock, nilampos kita. Wa na ang tunok sa pagdan. Wa na si Pedro Alipio. Uhudas! Patay na siya! Oh, buhi di ay! Patayng buhi! Ikaw na ang bahala sa mga sakop na to. Paganda sila! Paimna og mayo! Paglipay ka mo! Asa ka ba niya, Sherlock? Adtuon ko na ang anghel ko. Uy, ha? Ipadayon ko na ang pag-angkon kaniya. Sa? Sherlock, pwede ko bang angkonon sa ikadawang higayon katong batalon ng babae? Hanggaw ka. Angkona! Buhata! Heh! Di na kumakaon sa imong gitaon, buhanga ka! Heh! Hanggaw kang lako. Salamat, Sherlock! Di ko na siya mukaon sa akong kikaon. Pero ako, Sherlock, mukaon ko sa pagkaon ng inyong ginawa. Oh, Diyos ko! Ganang gitugot mo man nga mahitabo na mo! Kang Benhor! Ganang gitugot mo man, Diyos ko! Benhor! Benhor! Mahal ko kayo ikaw, Benhor! Mahal ko kayo ikaw! Samantha!
Pero hindi tinanawan ako. Ayaw! Maruhay ka! Ayaw! Anda na po ha! Agwala ang patay sa sumbes! Huwag na silang hawa. Huwag na to silang napatay ko silang supis. Ngayon nyo ha! Gali og bukalit og atake sa Pino sumbe! Ito na silang nahimo na kusip. Ipakuha na lang mapatay na supis nga nagkatabo na ko. Wala ka pabuto ha! Wala ko sir kay Pino sumbe! Ikinahanglan siya ni Sir Doc na patay ko eh! Ako! Napasumbi-sumbi ko. Sumbi-sumbi ko. Di ko kaliw. Bahala na. Magpasumbi-sumbi lagi. Sumbi ko. Kaya karoon, nabulat ko sa dugo sa sumbi siya. Kinahanglan nga mag-ano na mo siya sa resort. Aron ni kakao na ta. Pero madaya, gutom na kayo. Daliya. Dabon ko nila sa resort. Ang manda, Hindi ka malapos! Yung pagluglot! Huwag ka lang mahimo! Masakitan ka lang o tanawa o na namuha ng kamot ni mo tungod sa pusas. Nihugot ang mayo! Mas maayo pa ka mamatay ka! Hindi ka na malapos! Ayun ka! Usay dili ko lang, boss! Ni anamang gani o? Ano, nagakos ako ni mo. Samtang gihagdan ka sa imong aping sa imong liog. Di naman daw. Ang imong lips! Isek! Kasakit! Nagdugo! Animal! Nagisi ang akong wait! Grabe ang dugo sa akong wait! Dali! Gusto ka ba? Kamahisama sa iyong inahan? Oh! Ako ang nagpatay sa imong inahan! Tungod kay traidor siya sa among gugma! Sa among duha ka gugma! Kitunto ko niya! Gibuhan ko niya! Tungod lang sa animal nga Amerikano nga Manuel Williams, iya kong gipasakitan. Oh! Amahan mo si Manuel Williams! Amahan ako si Manuel Williams. O sa ka-Amerikano. Og siya ang hinungdan kung nganong nawakan ako ang imong inahan. Ang gihigugma kong imong inahan tungod sa animal nga Amerikano nga si Manuel Williams. Maugagibuhat na ko ang tanan. Nakuha ko siya o nilampos ko. Nakuha ko ang tanang bahandi kabtangan ni Manuel Williams. Gipatay ko siya. Lakip na ang imong inahan nga si Martha Williams. Mao ka na. Og dili lang kay silang duha. Lakip na ang pamilya sa imong inahan. Giapil ko sila og patay aron maako ang tanan nilang mahandi. Og ikaw ang pinakaimportanteng bahandi na sud sa pila ka tuig. Akong gampingan aron sa ingon ikaw ang maghatag kanako og mga anak. Demonyo ka yan! Demonyo ka! Oo! Demonyo ko! Ay, sakit ang wait ko na, agay. Demonyo bitaw! O karon, ipakita ko ni mo nga kung ka-demonyo! Si Judas! Niya siya! Gawas na susit! Madali! Ha? Gawas na dia! Magdali! Ay kong pasukan, di ba? Oo! Magawas ako! Ah! Pinuko!
Hubog mo ni siya. Kung saan magkako niya. Giguyon ko nila nga niya ini po ko. Sulit lugar. Burog underground di gabilat anak ko. Usay. Kisod ko lang ni Susan. Usay. Oh. Mga zumbis ang nasa pikas masuan. Sige! Kuwag! Kuwag! Ya, sali na yun! Magkakya sila! Paano ko na prisuan? Ya! Let's go! Tagay na tagay! Ya! Pagtalaga na ha! Yun yun yun! Wala sila. Masarap ito kanina. Mga zumbis nasa prisuan. Murag nagkakubot sila. Nagkabantad nga sila ng dalawang zumbis. May galing kayo kuling isagol sa mga zumbis. Impasot ako. Nagtuungin sila si Loka nga usal ko kasumbis. Ugwa ko nila patya. Buti pa sa bota. Yan ulit sila plano na ko. Tunay plano si Loka na ko. Usap kayo ng lang ni Loka. Pero ulan ko sila. Pagid ka gawas ko din eh. Mayo kayo, nagligaw-ligaw pa sila sa kawas. Gusto ko. Ang akong hunting knife nga, gibalik na kong pasok sa gisulog kong kumbatyos. Kuha ko na ko. Mayo kayo, wala na rin yung kwadya. Ang mga sumis nga, nasa pinas pasuan. Gusto matake na nagkagubot sila. May tingin ko siya. Mga dami. Basta magkabot na ako siya. Tinbol ka rin namin. Murag magkabot na ako siya. May kayo nasa subis ng atensyon. Dagalan ko siya. Masalo ako! Dili ka sumbi! Dili, tao ko. Nagkainis na ko sa uniform sila patay na kong gwardya. Mga kong gisulog. Tuwa, siya na sila gisulog pa. Sa kong gisulog ganina, magpalayon ako nini. Pagkitaon ko si Samantha. Luwason ko si Samantha. Buisit! Buisit! Naggisig ng akong wait. Kalimal! Okay, masilok. Tambalan na ako. Tidak ko mangusog masilok. Madunggo gila. Sige, Masuk. balik na sa imong pwesto. Og panadi ko na nagbino. Pagdali! Animal nga Samantha. Pah! Buisit ba yaw eh? Lami na unta kayong romansahon si Samantha. Kung nahadlo ko nga maputol ang iyang mga kamot tungod sa pusas. Kamulugnot yun! Ha! Nasamad naman ganito. Mayo gani kay tambalan na. Visit. Kung akong tangtangan sa pusas, karatihon sa dunya ko. Animal. Unsa may angay na kong buhaton. Maayo ka nga injeksyonan ko na lang siya o para pakatug. Maayo ka ha? Nganong dili, ha? Hudas? Nibalik na ka? Hudas? O, sa bata ba na ako? Nga nagkidamo ko naman din sa imong lawag.
Jen! Oh. Dito ka lang sa likuran. Ha? Hudas. Hudas! Karon matuman ko na ang gugay ko ng kipangandoy suset. Unsay? Wa na magkinahanglan si Sir Locke nimo. Ug iya ka ng kitugyan rin ako. O kung gusto ka pang mabuhi, Suset, tingawa ko. Lipaya ko, Suset. Lipaya ko. Hudas, ayaw! Ayaw! Jen! Jen, tabang! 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 Ayaw, Hudas! Ayaw! Dili ko mo tanaw. Dili. Kalain. Kalain ni Hudas. Hudas! Tibal, Pisit, disturbo pa tayo. Judas! Tao ka! Kagawa ka! Pisit, Unsa na siya? Di argo na human angko niya sa mata. Pisit. Ayaw! Ayaw! Ah! Kapag sa sabad sa akong mga kamot. Tungod sa akong paglugnot ganina. Maayo na lang gani kay wag kita yung nilok ang iyang pag-angkon ako. Magpakamatay magit ko. Og iyagi kong angkonon. Bahala na. Basta kay dili ko niya maangkon nga buhi ko. Bahala na yun. Usa ka ng lugar. Nagbalibot mo sa among biyagyan ganina lang. Di mo. Ito na si Gordon eh. Oo ka na ganit. Anong labot ang kanina taway? Ha? Anong labot kanina eh? Kuan bro, kining... Yap! Napatay ko siya. Yun. Pinuri ko na! Pinauban nga. Nga naasod sa prisuan. Naningaway! Alay! Tulad ka bantay. Ito na siya. Lakuha din. Dego ko siya sa kuha din. Ito ito ba? Shhh! Ay, magsama. Magkagawas na mo rin. Tabangan mo. Magkagawas ng tanan din. Si Samantha. Hain nila gibutang si Samantha. Sirok. Pergati mang dakuha sa gisi ang imong wait, Sirok. Animal. Bisit! Maulagi na. Ug pakyas ko sa kung pag-angkon ni Samantha. Ha? Ano man? Sige ano man? Bugo ka? Ah. Kita bitaw ka na yo! Nag-isa kong white kayang ipaak! O kunya siya sad! Nasamad sa to siya kay sige maglugnot. Magpakamatay gid ko siya. Basta dili lang nako siya mangkon. Mga! Wa lang una nako dayon na. Pero doon na nako'y nahuna-hunaan nga paagi aron maangkon ko doon siya. O ba? Parehas na. O sila kumangkon si Susiton. O si Susit! Oh, Sirlok. Si Susiton, Sirlok. Kiluwa, labi ato ni mo. Ba? Ingan baya ka. Kinana si Samantha. Animal! Kurukuntong kang dako. Kanon tadi unta ni mo si Susit? Oo, Sirlok. Lami maghapon, bisag. Gitop sana to ni mo, Sirlok. Aw, hinoon. Lami yun si Susit. Pero wa ni mo maangkon, di ba? Oh, wala ko maangkon. Kaya nanawag ka. Mayo, mayo. Mayo noon nga wa pa ni mo maangkon. Hoy! Hoy! Ay! Kuha niyo si Susit sa lawak ni Judas! O dadaan ninyo sa akong lawak! Tapi, Sir Luke! Sirlok, usay. Ako lang unang muangkon ni Susit karon ha? Unya na ka.
Magpabuhagay sa ko, animal. Ay, sakita yun. Uy, Al, kapiset ka buya. Tua, iyan sa ang kulo si Set. Piset niya, uy. Si Gina kumalikuloy. Animal, piset. Luke, ayaw ka kunsa. Suset, ayaw ka malaka. Dili ko ikaw unsaon. Dili ko ikaw pasakitan. Dali. Lipaya ko, dali. Bungol ka ba? Saan gusto ka masakitan? Matod ko lipaya ko. Oo. Lipayon tika, Luke. Lipayon tika. Na! Lipaya yun ko. Lipaya ko, Suset! Wala lang tanong paggawa siya ng basement. Baybay na si mga sakop ni Lok ng mahubog. Pero lagi yun. Tuloy nagpandesyonahan. Ang ako ka, ang tabon sa kulam. Tarong mo na ko, araw di ko naminan. Pero di lagi kong kumpiyansa. Oh, Brad! Hubog na, Brad! Doon siya. Nagpihapis sila doon sa kabatayon. Nagtuog silang patay na ko. Sumpi na ko. Padayon ko. Kinahanglan ka palayo na bitin eh. Huwag siya sa mata pagitaon ko. Hain mo ka lagi butang siya sa mata. Hubog ng niya sa maliwat. Nag-inong paog. Nagkaon ang kupal. Busuon ko sila kumbay. Siguro, ganaan nila naging ang isa sa mata. Sila si Huna sumunod ko. Huwag ko sila makita. Huwag ko sila makita din sa kasa. Kain mo ka sila doha. Si Hunas. Sila tuloy ko sila maulawa ka. Bro. Asa ka ba ka? Bawal ba din bro? Ha? Maganda mo. Diyan sa na ako. Tuloy doha sa unahan. Nagtanaw sa nakunin eh. Mag-unsa ba ka din he? Nagkubay. Bawal ba din he? Gawa sa tago mo. Ako pan, bitaw, gipatawag ko kay ako ang mabantay ni Samantha. Okay. Mayo kay. Huwag ka mahubog. Sama si mga kawan. Di mo kuminom. Kay duty naman sa nako. Mausad. Akay, sigarilyo diha bro. Ha? Uwa bro. To bro, hay gani ibutang si Samantha. Ma'am Samantha. Dada mo. Pagnikon mas to, wala pultahan. O namin putagan sa banta. Pagkutana lang, nabantay sot. Salamat bro, arin ako. Ay, yun na. Diyo ta bro. Ngano bro? Bago ka nga, mabantay mga sa banta. Oo, bago lang ko. Bago lang ko mabantay maong huwag ko mahibaw asa sa gibutang. Saon nga, nahubog mo itong mga kauban ako good. Maong nga, ako nang mabantay ni Ma'am Samantha. Okay. Sige, ito alam bro. Ihaya na, nahubog naman. Ito siya, di balik siya pwesto. At tuod ko ng lawak na limutan sa mata. Magdali ko. Luke, naang ko na ba sa mo si Samantha? Ayaw kong pangutan, animal. Oh, sorry. Niya maang ko na. Kaya nasuko man. Nag-isip ang iyang wait. Buiseta. Animal na Samantha. Gusto kunta siya ang kunon pero isog yun. Pero doon na rin panahon nga makuha ko siya. Ilabi nagmakakita na o para pang pakatuhog kadtong akong gisugo. Ha? Lami unta ang kunon si Samantha nga magmata siya. Pero magpakamatay man. Mauna nga ang kunon ko lang siya nga makatuhog siya. Ipis pa! Ang bino!
Oo, look. Niya, ipisan ko pag imong baso. Good. Kana, susi. Aron dili ko kabilangguon pa. Be a good girl, susi, to me. Be a good girl. Puno ka ng luwak ti Samantha. Doon nito ka gwardiya sa gawas. Naulala ko nila. Mga bro, pantuon mo sa gawas. Papilon ko na mo ginom. Ako lang ko na yung bantay din eh. Nagkaradahin mo, pag-inom mo dito sa gawas. May armas mga pagkaon. Doon ay giasal ng mga zombie. Sige, bro. Ato na eh. Lang yawi oh. Kung isa lawag ko. Bahala niya. Okay bro. Okay, bahala rin. Ito na siya. Magdali ko. Ablihan ko din putan. Oh. Nakalaki na putan. Ang yawi. Tara. Mura matang doon ni Lisa sa Radura sa pultahan. Mura og doon ni Busod. Kinsa man ka na. Si Loka. Ibalik si Loka. Maayo talaga rin kayo. Wala ko nilagi pusasan. Mangandam ko. Pia! Samantha! Samantha! Manor! Manor, ikaw ni! Manor! Oh, Samantha. Magkagawas sa tarin eh. Magkagawas sa tarin. Oh! Dagan, Samantha! Dagan! Manor! Manor, dala tayo kasugat! Doga ko na. Namalik. Nagkahating na. Ah! Yup! Ah! Pasaylo ako. Hup! Ah! Manor, mag-activate! Pinahanaw sa kapatid lawas. Taguan to. Dali! Ah! Animal! Unsa tong mga buto-buto? Mga sundao nga naginom sila. Napabuto siya nga armas. Hanggaw! Mga hanggaw! Way magpabuto! Mag-inom lang sila! Pero way magpabuto! Silog. Binakog unsa. Animal baya. Magtiwas ming suset. Kamalipayon ko. Wa na ang animal nga binhor. Wa na siya! Benhur, okay na. Nasulog ko ng uniform na lang namatay ng kwartsa. O medyo dako ang combat shoes, pero bisadan lang na akong bidyas ang ilawam aron dililoag na ko. Mayo nun. Oh, iba yung armas. Kagay ni. Huwag tabunin ang imong naw. Di ka na mailhan nga ikaw si Samantha. O, Benhur. Samantha, paminaw. Boring nakaplano ka. Mintras ka nag-inom sila. Huwag pa sila may bawang nga kaikyas ka. O, Benhur. Naminaw ko. Unsi plano mo? Nakatuog si Judas. Human ko niya pa yung Muslim. Hubog kaya siya. Kipaboy na sa kuliya. Igor ako niya gamiton. Dili tinuod nga iya kung tinunod. Nakita na ko ganina nga iyon ang rumagsahon ka tumabay pero wama na yun. Nagkahimo siya ano sa kumatubagan. Kinalang makagawas ka din pero unsaon man ako. Unsaon man. Oh, ang iyang armas. Patyon ko kaha siya. Ukat man din niya. Patyon ko siya. Mamatay ang animal ka. Kagahit. Hindi na ko magkabit ang gatos armas. Ay nga naman niya. Hindi na ko makablit. Dilig yun ah.
Usoy! Jen! Ngano gitiuran ko mo na ng armas? Ha? Kuan. Patsul ko mga ka! Ha? Ayaw! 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 Benur, nag-inom sa ito ng laki pa mga nagbantay. O sa mata. Huwag higayon ang tulad. Puro katungkutan ang mga babae. Si Jen. O sa mata. Iya ka tingog. Benur, luwas na siya. Kinahanglan nga tabangan nato siya. Luwas na si Jen. Sa mata. Ayaw. Nga nagipagdan ko ni mo. Gano'n, Benur. Dilig na bulapos ko na imong gipadayon ang imong tinguha nga tabangan mo si Jen. Magkagubot hinoon. Masakpan hinon ta. Maong diretso tas ng plano. Ito ang armory nila. Naadiha na ito nakuha ang mga bomba. Ingon ng mga aras. Pero Benur, si Jen. Maluwas na nato siya. Humanag tanong sa mga bomba. Ning demonyong lugar ni Luke Williams. Bayobay na ang lubutan ng mga bomba. Hugyanan ako ang remote control. Kung siya lang pislit ako ini. Ang ulbo ni resort ni Luke Williams. Benur. Nabutangan na ako mga sakyan ng bomba. Gawa sa ito giigon yung mga military truck nga sakyan na to sa pag-ikis nila. Ug oras nga pabuto ng mga bomba. Wala na sila magkamit. Maayos sa mata. Dali na. Oras na nga musulda o balik sa basement. Ano kuha na to ang mga bihag. Sige, Benur. Tana, luwason na nato sila. Yep! Dili na mo! Magkagawas na mo din eh! Kami kini. Si Bilhor o si Samantha. Sige na, dali na mo! Ang mga masakit doon, alalayan ninyo! Dali! Nagatog na si Luke. Hubog na ayos siya. Gusto ang takong maikyas. Gusto ko makapalayo ining impyernong David. Pero unsaon man. Unsaon man ako. Kami ni Samantha nagpatay sa mga nagbantay din eh. Benoy, tanawa. Gawasan na Benoy din sa basement. Dinilaw nga mo. Maguna ko. Pagbuhat ko sa kong go signal Samantha. Oh, Benoy. Mariid ko sa gawasin ng basement. Tigalig doon na pa nagbataong nagbantay. Mingo. Huwag nagbantay din sa kawas. Sinyasan ako sila sa Samantha nga. Musunod din eh. Mingo ginapalipat. Huwag nagbantay. Nag-inom nito sa lataran. Tungod sa inyo na kung pagtuong patay na ko. Maalaot ka na. Benoy. Okay. Dada sila sa military truck na nagpaabot na ito sa Samantha. Oh, Benoy. Sige na, dali mo. Sunod mo na ako. Malas lang mo, Luke Williams. Kung nagawa ko ninyo patyan lang. Malas mo. Tuwan sila tayo. Sundan ko na sila. Tinagdun na yung kabantay. Ang ako armas nga doon na silencer. Ang damot ko. Sundan ko na sila. Uy, magsaba. Sakay mo. Ang mga duli sakit, unahan ninyo. Samantha, ikaw na bahala din niya. Luwasan ko lang si Jen. Mukuyo ko ni mo, Benoy.
Pagitaon sa dako si Suzette. Si Susette. Benhur, magsibuhan to na to. Pangandap sa mata. Tulong sila kabuok. Oo, Benhur. Kinsananan na kayo sa truck, ha? Kinsa na sila? Kuan, kining... Yup! Torang lawak ka, limutan ka ni Jen. Oo, Benhur. O ganggawa ka nagbantay, mura og ipang tukat na. O sa mata, imo nang nasa to. Ako nang nasa wa. Okay, Benhur. Ay kinangahubog ng ubang mga nagbantay. Huwag mo kababag sa pagluwas ng Jen o Susette. Bate sa mata, doon lang ta. Oo, Benhur. Yup! Ipahimutang na sila nga. Mura og naglingkod nga natuhog sa mata. Okay, Benhur. Nana, napahimutang ko na. May nga na palibot. Mura og nagatuhog na sila. Benhur, si Jen. Ako yung busod. Hindi ka lang. Doon na, nagkasulo si Benhur. Ay, yun na. Ba't hindi ko sa lawak ni Luke? Si Suzette ka to. Nagdali si Gagan. Sundan ko siya. Pagdali ko. Ngit kita palipat. Si Jim kira na ba ko? Mura og naan na napita sa suok na bahay ni Lawaka. Maghinig kong doon. Jen. Jen. Kinsa ka? Ayaw pagdoon ako. Ayaw Jen. pagdoon ako. Ako ni. Si Bin. Ipan ka, ha? Isod na pa din, eh! Siulas. Dali, ano ba? Yup! Oh, yan! Managang ko. Puso ko ako, ha? Musikin ka na. Pausap siya managang. Mukos ko. Yapam! Nakukan ko. Dilayo ko niya. Gito ko niya sa duha nagkakot. Ginawa. Nakusgan niya. Mamatay ko. Mamatay ko. Dudilibunan niya. Kisay. Oh, ikaw. Mamatay ka! Mamatay ka! Jen, hustra. Ayaw. Hustra kini. Ako kini si Binhor. Benhur! Benhur, ikaw na! Oh, ako ni. Ipatit ay. Benhur! Benhur, pati na siya, Benhur! Pati na siya! Hayop siya! Hayop siya! Jen. Hayop siya! Susihain ka! Jen. Dali na yun. Animal! Hay naman kwarsiya din, eh! Tuwa na siya! Suzette! Suzette! Ayaw mo tagal! Hoy! Nang nag-iigyas mo ha? Ayaw ko iyak pa sila! Doon ito ako sundaw! Ilagay doon si Suzette! Tabangan pa si Suzette! Tabangan pa siya! Suzette, dali! Magdali! Magpalayo na dali! Dali na tayo! Animal! Nakagawa si Suzette! Ay, nagbanta din eh! Animal! Silo! Animal! Nganong wa mo na gawas? Nakait ka si Suzette, mga animal mo! Panginahan ninyo! Dahil ito magagawas din eh! Pangitaan ninyo
Aron dili ko ka mo mapatay! Animal! Agay! Lalipong ko, buset! Oh, si Luke! Animal! Lalipong ko! Buset! Usin mo! Usin ito mo! Nga na itong magkatumagwal siya! Animal! Animal! Ang akong marmas! Benor, bilis na naman. Ayat ka sa mata. Naduwa sa sigwa sa tulawa ka. Haid magkasi. Oh, si Benor! Buto-buto sa armas. Dali, dili tagi. Paingon sa truck na paabot na to. Pagkatigan natin ito. Paibig sa istahin ko tayo sa truck. Asa na po nato si Mata? Asa man? Ito orang military truck. Doon lang tasin. Ay, budagan siya! Diretso na stop! Animal! Animal! Mga hubog! Mga hubog ako mga sakop! Buisit! Si Judas! Hay! Si Judas! Animal ka, Judas! Animal! Kinsa may kapusilan itong duha ka gwardya? Kinsa! Kinsa magkakanto siya! Sakay na, Jin! Dali! Pabutron ko ang mga bumbang. Tuwa sa dua kakats. Gipabutan na ni Benor ang duha ka bomba. Mata sa tayo ni Pengon. Dagan na. Sunod na mo. Nilipot ang Pengon sa truck. Kaya kamingaw din ang kapita. Pagdali sa set. Dagan mo. Ito ano set. Dahil bumbang nilipot ko. Animal! Animal! Buisit! Hay! Si Judas! Animal! Usa! Animal! Pamatanin niyo! Animal! Ngano kini? Kinsa nangahan sa pagsunin ng akong solar! Kinsa animal! Animal! Unsa naman sa to? Laing kapin sila ko ni Ulbo! Animal! Animal! Last lang tago na ng mga armumpan. Gana nilang string wire na gigot to sa mga granada. Libuto kini. Benor! Samata, Benor! may kaniya ka. Oh, suset. Sakay na sa set. Alalahanin ninyo dali. Dali! Saka niyo, dali! Benor, naanap sa lang tanan sa truck? Oh, Samata. Dali na, sa kaniya stock. Dali. Benor, nakabatay na silang tanan. Ay kabalagasan. Kay palbuhon ko lang ang tanang mga bomba gatong gitanom. Oh, unsa? Mapala mo niya sa likod! Huwag mo barog! Pabutol ko lang ang tanang bomba. Animal! Animal! Ang ako mga cottage! Ang mga sakinan ni Ulbo! Ni Ulbo, animal! Ngano kini? Ngano kini! Unsa? Animal! Animal! Patay niyo mga zombies! Patay ninyo mga animal! Sa'yo na hitabo. Buhi ka pa rin alimala ka! Pwes! Patyon talaga kang buanga ka! Inutil ka! Animal! Ayaw! Animal! Animal! Ayaw
ko ang akong pistola! Sobra ka ng buhaga ka! Kaya di malgisok magkunimo! Mga sakop ko! Tabang! Tabangin ko ninyo! Huwag mo tabang ha! Huwag mo tabang! Animal! Sobra ka ha! Sobra ka! Tagal ang mga sumbes ka nagkasun! Animal! Tara sa basement! Daya ka mo! O guyuran ng animal ka no! Ayaw! Ang mga animal mo! Nagkagawas na kita, Banur. Nagkapalayo na ta. Hindi pa siya higpit sa bata. Nanginigurog hapon atong kinabuhi sa buhi pa si Locke Williams. Gusto ka, Banur. Huwag angay na nga matapos ng iyang kadautan. Angay na nga matapos na. Animal! Ang tanan nga nagbantay ni napita sa basement nga paingon sa prisuhan na nga matay ang tanan! Wah! Kinsa man kang nagpatay kanila! Hilom! Buwang eh! Di ka na akong buhos buwaga ka! Ha? Oh, ang sakit! Nganong abli ang prisuhan sa mga biyag! Wala ang mga bihag! Animal! Ang binhor nga zombie! Hain nyo gibutang ang animal! Hilaw! Tanawan ito masumbis! Ilabi na si Binhor Kasumbe! Tanawan niyo! Pagay! Kibal! Kinsa maka nagbuhat ni tanan? Nagkasiguro ko nga imo ning plano ang tanan Judas! O Kibal! Usay ko plano ha? Animal ka? Ha? Kamo! Ngalawa ko yung tabangi! Animal mo! Gisuhulan ko kamo! Gibayrag na kong kantidad! Mga animala mo! Nalimot ka tingali, Lok. Nga mga diehard army ko sila. Lok Williams. Kamo! Kamo nga ko mga sinuhulan! Nga dili niya sakop! Nga naman mo! Ngalawa mo mutabang na ko! Ngano ha? Nganong wa mo mutingog? Ngano? Wa ka ba makasabot, Lok Williams? Wa ka ba makasabot? Ha? Ang sakit mo! Buwang! Ay, ang kaway! Hindi na sila dapig na ko, Lok. Okay. Dili na sa laban ako. Uno na ko. Dili na. Dili ni mo sakit. Bigala! Animal mo! Dugay ko lang kinagipabot. Ay! Dugay ko nagipabot kay kayo na, Lok. Udas! Oh, Williams. Kayo na. Udas! Matungal ang tanan. Kami na ang magkaangkon sa tanan ni mong mga bati. Sa imong mga katigayunan. Unsay! Oh! Kami ang angay nga mag-apod-apod sa imong mga bati. Udas! Kaming tanan nga naningkamot. Nga wali mo hatagi og saktong bahin. Mga animal! Nagtumo nga tumano ni Judas ang inyong mga gikasabutan? Hoy! Sangaan pa lang! Judas! Dili ka na niya buhaton! Doc Williams! Kay Glan, atangi ang katapusang sumpay ni atong sugilanon. Patayng buhi!